Hello mga ka-listeners, balik tag vlog mga ka-listeners. Kay para na po di sa intro vlogs sa kuan. Nibalik ko tungod nimo no, bisag wa pa nako na-edit na nako ang copyright na wa pa matanggal no. So nag-vlog ko gaan ron para inikaon niya tanggalon ako tong copyright. Dayon i-mix na to ning video kani itong intro vlog mga ka-listeners para kuan makapaspas na tayo kanang upload no. Mga magdakaw-lakaw na ko mga listeners, balag perting inita no, kay ganina ga lakaw ko alas 3:30, init kayo. Bitaron kay alas 5 naman, landong na. Landong na. Ganina sakit kayo sa kuan. O igang kayo nga sakit sa ulo, labad sa ulo. Kay galakaw ko nina init pa man. Ana dire jud ko sangko gid. Ang ginya dire ko sangko sa simbahan. Nindot magudiri pod mga ka-listeners no, kay wala kayo ibanha no, mga sakyanan ra dire sa gawas nga kuan mag-agi-agi no. Pero okay ra, at least di inyo og kuan apool man pud kanunay yung gatong background kay iro ra sig paghot no. Muna nga tong i-background sa mga sakyanan na pod no, mga sakyanan. Pero ang nindot sa background to kay simbahan. May mga tanom natay makita nga mga green ba. Kaysa amo agod sigir kog background og kuan ngit-ngit no, unya murag puol sa mata pod kay maura kanunay background no, gabi pa gyud manabita karon kay landag ta nga akong idea ron maglaglaag ko mga ka-listeners na para kuan maka-save pugog oras ba sa kuan sa data ba no, makasave ko kayo unya mga ka-listeners. Human ako kong simba udong ko sa mall siguro adto ko mag-download sa mga episode nga kulang kay paspas ito sa mall mga ka-listeners. Kay murag na sila kuan siguro ito ba murag signal siguro nila ba usog ang data dito sa kuan sa mall, dali ako maka-download nya paspas ang upload ba. Ano nga bitaha gyud ay maglaglaag gyud. Pero sa una ka-listeners paspas tong data sa mua tong sa paspas ang tinte. Paspas mo ang globe matingalan ko pagkasugod og kanang murag Mayo man ito. Dito kasugod ang natinga ko kay naon sa banga perti namang hinaya ang duha ka network. Sayang gud nga kanang akong gipa unlimited mga ka-listeners nga kuan ipaload na ko ba naka unlimited ko atog patong ipanghatag ni ma'am Isim ba tag-as kay tog kanang kuan unlimited taga mabuti buwan ba problema kay nausik tong kuan uban ato kay tungod sa data nga kinahinayan nausik giabot og expire gatabok-tabok na po ko sa globe sige paload og kanang kuan tag 100 sa globe kay para maka-upload ng ko balik 7 days ang sa globe. Problema kay limited ra ang data. Maura magyapon kwentahan kay hinay magyapon ang globe. Usik gyapon iabot og expire mo tong magpa-load ko ron sa TNT na. TNT. Balag hinay mulakaw-lakaw lang ko makita na ko og mga lugar nga kusog-kusog signal diha ko diha ko mag-download sa mga episode sa lugar nga kusog ang data no. Unya kong idea mga ka-listeners kay kuan para di ta mabiyaan kay luoy kay ko ang kuan ron. Luoy kay ko ang kanang revenue. Akong mga revenue sa ads pa kinahinayan. Makakuan makapas mo no makapas mo ang dagan sa akong revenue ron kinahinayan ambot kag bakasweldo baka kuan ni ka kuan ni kasunod buwan nga mura mag hinay kayo ang dagan sa kay problema ni kinahinayan jud ug aho pong iminugbo ang ako ang upload mosamot og kamo na pud ang layon. Kung ako iminugbo ba
kanalitan revenue ra gyud akong tuyo ba. Kanang kada adlaw jud ko mag-upload minugbuon ako kay gusto lang jud ko nga muusaka ang ako ang revenue para dali ako maka-ads ba. Pwede good. Pero ang akong ginaon na ang kamo nga mga listeners nga mabitin kung ang akong tumong baka nang dali ra musaka akong mga revenue, akong mga ads kay siyempre minugbo. Kada adlaw man jud upload. Ni-click ninyo kay mugawas man yun ang ads, no? So kada adlaw jud ko mag-upload og minugbo. Paspas musaka ni ako ang revenue. Pero maluoy sa ko magunana sa labi na sa mga listeners nato nga mga OFW no nga maoray intawi lingaw ba og kanang magtrabaho bitaw. Magtrabaho unja kalingaw og buhat-buhat sa mga buluhaton unya bubo ng drama. Maputol ang ilang trabaho kay motoplok naman pud asa tong sumpay no. Muna nga para ninyo mga listeners. Bahala na no, bahala na og dili kuan. At least bisan ingani nga paagi makatabang ko sa mga listeners nga mga OFW no nga nanabaw sa laing nasod nga maoro gyud kauban ang atong drama no. Ang drama sa ReWHP no nga maoro gyud kauban sa inadlaw-adlaw nila nga pag lihok sa mga trabaho no. Muna nga laban lang itaan nag-upload bahala og mawahi no, bahala og nagahinay ang ako ang revenue bahala nagahinay at least nata kanunay maka-upload bisan og tagdugay. At least nahapon mo kanunay no nga gapaabot mga listeners. Muna akong gipasalamatan no nga nagapon mo kanunay ba bisan ma-delay ta, madugay ta. Og taas naman dahil abot naman nag 7 minutes no. At di na ito maglangan mga listeners, paminawan ninyo ang part 6 sa Mibali Ko Tungod Nimo. I can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali Ko Tungod Nimo. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Mayo ra day nga giimbitar ka nako. Jesus! Masudyaan ta gyud ka kung si Mama Ray imong giimbitar. Ug wa ko nimo apila. Nganong imo masugong sudyaan? Tungod kay dili gid ko importante nimo. Ha? Di ba close naman ta? Pero di gid kini mo masudyaan no. Dili gyud. Thank you ha. Nganong thank you man. Imo man may giimbitar si Mama sa opening sa imong negosyo. Close ko dan tulo, di ba? Si mama nimo. Unsa man? Kuwaon ta mo? Special guest agud mo duha ni mama nimo. Ayaw na lang paghago, primo. Magbatod na lang mi ni Kuya Imong. Okay. Basta magpaabot ko rin yung duha ni mama nimo ha. Woy! Sa'yo agad mong namastura mo, Seng? Imbitado ko pining sa bagong tindahan ni Poy. Wag, agad. Muring nagpagwapo rin ka. Oh, sa mandi, ay? Wah! Yeah! Wah! Tingalig mo imong, kaubag itong imong girl of your dreams? Oo. Yan nung hinagaan, mga Poy. Dali, dool pa. Premiuhan ta ka. Tungod sa mong hinagaan, dool din ba? Dool! Wah! Di koy! O ano di man ka? May grupahin ako si Murang Paro. May kasayon ako sa puto na na. Sa? Basta di lang ka busing ha. Ginahan mo kung magtanaw ni mo. Kuan busing. Tagal niya kung litrato yung duha ni Dinda ha. Remembrance ba? Remembrance imong kagaral. Kumo, gusto ka? Ay, huwag kumo. Ay, lakala mo singa ay. Ano kung kayong postura o? Ikaw na yun. Ready ka na, Misty? Wow! Kagwapas akong inahan, Anak, tagyod ka. Unay-unay na yung kag-admire na ko. Tinuod man sad gud ma. Haay naman si Imong.
Magpaabot pa ta ni Primo ma kay nag-chat man si Primo nako nga iya lang gyud kunutang kuhaon. Unsa? Ni-insist man siya nga kuhaon lang gyud ta niya. Sobra na sabna. Iya patang giimbitar unya kuhaon pa yun. Ma, iya mang pagbuot. Dili ka ha, ikaw maoy mi hangyo? Oh, dili maoy. Dali na ma. Niya na si Primo. Doon naman unta tayo sakyanan. Dali na, good. Wag yo'y bawat si Primo. Dili ko nila imbitahon. Pues, tanaw, tagdi ba ko ninyo pasudlon kung sakay na ko sila si Glinda o Misty. Oh, Ikaw man lagi ang may abot, Willie. Ay, gihapit ka lang mo duha. Aron, di ba mo maglisod? Gimbitar mo sab ko. Ay, mag-usan lang tagsakay. Oh, no. Kariyo tag ha? Kaya ko ablihar pultahan. Glenda! Misty! Niya na si Primo. Kang di mo lusa. Ari mo sakay sa auto, Misty. Glenda. Ari man unta sila mo sakay sa akong auto, Primo. Kay gimbitar ka din ako. Sorry ha, Willie. Niya naman si Primo. At doon namin sakay sa iyang auto. Dali na, Misty. Ihapa ko baka ning akong usparil, no? Di mo lusa. Kaluoy sa ni Tito Willie. Wala ni mo sa imbita ha, Primo? Lisod lang mangimbitar og ang bugiro, Misty. Tingaling, manghinambog na sad siya sa akong opening. Mausad. Pero kaluoy ba niya, uy? Oo, sa man. Gusto ka gid nga ato siyang patambong. Diretso na, Primo. Hain pa man ka si Primo. Niya naman ang uban niya mga invited guests. Niya na sad ang pari. Ako nung sugato ng pari, be. May mga kauban sab siya mga pari. Pila man di ay kabuok ang mumisa. Niya naman day ang pari nga mo'y mumisa. Doon lang pari, Primo. Unya, kamo? Kami rin mahibaw mo pili sa malingkuranan. Misty, iha. Ato ta doon sa altar. May lingkuranan na kung giandam para niyang duha ni Misty. Glenn, Misty, ari mong napita. Ari sa special guest. Kauban na ba na mo si Tito Willie, Prim? Kuyog lang ko nila, Prim. Dinhi ka lang. Ayaw pag-uban nila kung di ka gusto mawawan. Primo? Dahil mo, Glenn, Misty. Salamat sa inyong pagtambong, Glenda. Ingon man ka ni mo, Misty. Kaila ka na ko, ma'am? Kanunay ka mong ipanghambog ni Primo nako. Dali mo sire. Kadiyot lang. Ayaw pag-uban nila. Salamat sa iyong pagtambong, ha? Makita ang inyong mga reserve seats. Primo. Ni Kuyo kagud sa panons pare. Iyaw lang ko. Isis pagkagbayang akong... Sunod na ako. Okay. Wow! Manuroy niya ta sa sud sa tindahan, ma, ha?
Ako lang yung siguroon kung unsay nakita na to sa gawas, maubasad na to magkita sa sod. Maogyapon ang imong makita, iha. Ang sawmill? Sa likod ni ining gihimong altar, naadiha ang larasan sa mga dagkong kahoy. Larasan? Kanang murag gabson ba ang dagkong punuan sa kahoy? Aron magamit ni sa paghimog haligi, sa pag-atop. Mao ba? Wow! Gusto ko mo tanawon saon paglara sa mga kahoy. Imo raon niya na makita, iha. For the meantime, ang imong food mo ay atiman na. Gusto dito, Od. Si Tito Willie? Si Primo ni mahibaw niya. Naunsa man sa Tito Willie, uy. Dili man da imbitado pero namugos man. Iha, doon yung mga tao nga imo ni anak. Assuming, presuming. Ma, gusto ko man kang tanaw sa sud sa tindahan. Humana ka na imong pagkaon. Busog ka na gyud. Salig lang yun, Ruda. Wa man may gisaligan. Ikaw lang, dili ka magkamaong muda sa imong pagkatao. Unsa? Sumagod. Pila kay gayon nga imong pakuratan sa pagsige nimong busina sa imong auto. Mura bag nagpagarbo ka nga doon na kay auto. Ay, saon? Pero may masam nga way tao ang inyong gawas. Nagpasabot lang ka na nga busy ang mga tao sa maong bay. Og dili maayong disturbohon. Pero lahi ka. Oh, tao mangyapon ko ba? Pero magpatagad. Mura kag si Kinsang dato nga kinahanglan ati manundayon kun mo adto ka sa bay. Oh, angay lang, di ba? Inyo ko kung bisita, good. Bisita o buweseta? Busog na magkaka. Kuan, naghuwat ko nilang Glinda o Misty. Nga nung maghuwat ka Manila, nga dili man ka mo mo'y nag-uban din he. Si Primo rin mo hatod nila. Sagdi lang, good. Maon na'y nakaparat ni mo. Igahi lagi kay kag-o. Mo nang diligid ganahan mo si Primo? Ay, makikigala man good ko niya. Ay, giingnan ka na nako nga si Primo ray mo hatod nila. Nakakaon ka naman. Unsa pa may imong dugayan din eh. Oh, imo kong hingin lan. Kuningon ana ang imong pagsabot bahala ka. Maayog gani kay wa kasitahan ni Primo. Kuyog ka pa sa panon sa mga pare, no? Angang, ingon na gyud diskarte. Ingon na gyud ang mga bagagnaw, no? Mura lagi kag kuwang og kaon sa inyo. Unsa? Sige. Sige, kusga imong tingog. Padungga si Primo. Aron mauwawan ka, good. Sige. Hangga. Bida sabi niyo, uy. Naghuwat ra ko nilang Glinda o Misty. Ihatod lagi silang Primo. Ikaw ram laging usa. Haim days, Misty. Naligaw sa nagkalain-laing design sa sahog. Ingon man sa mga tiles. Nabusog ka ba? Salamat. Labaw ko magpasalamat sa inyong pagtampo. Di ko kinihigalimtan, Glenn. Magkita yapon ta sa duyan. Nangita ka pa na ako, Prim? Oo. Si Mama Ramguni mo ang akong nakita nga nagkalingaw og tanaw sa mga display. Ganahan kay ko si mong mga tiles. Hangtod na ang sahog. Salamat nga nakagusto ka day, Misty. Mamauli na ta iya. Gusto na ko mupaway. Ihadod ta mo. No, kami na lang. Dagan kapag bisita nga ati manon. Niya man sa Mama. Dali na, Misty. Unya, paunta ko mo pauli. Balik lang unya din eh. Mapauli ka na, Glenn? Ay, ako na hatod mo. Unsa? Di pa maganahan mo pauli si Misty. Ikan lang hatod niya. Kaya ako'y hatod ni Glinda. Dagan para ba kang mga bisita? Sige na, Glenn. Ako'y hatod mo sa pagpauli. Sagdi na lang, Willie. Una na lang sa pagpauli. Kay paabuton ko ang akong anak. Gusto naman kang mupahuway. Kami mo ay nagdungan sa pag-anhi. O angay lang magdungan sa pagpauli. Una na lang, Willie. Hindi ka maumban ako. Uy! Pastilan sa... Uy!
Hala, uy. Nganong mambugos man ka? Pauli na, uy. Kahak biya iniwi. Mismo si Glinda, may balibad pa sa kong offer nga ako'y muhatod di as pagpauli. Oh, hinoon. Pero naman sa kong balibaran, Glinda ba? Klaro pang rito nga, wa siya gusto na ako. Pero, di na ba kumudawat o kapakyasan? Ini to daga ko kitsura, pero bisan sa pagkagamay na kong bata, di ko kumudawat o kapakyasan. Di ko magpapildi. Matay pa! Salamat ha. Salamat sa unsa. Ngayon mong gibalibaran si Willie. Ni ang akong anak. Oh, okay. Have a nice time viewing our designs. Okay, guys. Ma! Ato niyang ilisan ang tile sa atong kusina. Oh, doon na kayo nakita niya, Nay? Yes, ma. Tingali ka tagang tag-discount ni Primo sa nagustuhan akong tiles. Of course. Hain ba yung mong napilian, Misty? Wait! Ay, balas baka na convenience store! Sialam taon! Uy, hala! Ako di busing biyabot! Uy! Ay! Kaya ko, Bino! Uy, hala! Sapot ka, busing! Unsa man sa mong tanaw, ha? Sapot! Hard busing o soft? Unsa ito? Kada kong light lang ang alkohol. Gusto ko mahubog. Ngayon bang magbuot, tigiw ka? Ha? Ano ka? Oh, siya. Alkohol busing! Aw, Pino! Pino, ay! Ipon ang yung ipoy akong kalagot. Ang lagot ko! Ay! Unsa na ni, oy? Ang tudang lingkuranan, naglagot na ako. Skandi malasa. Ma, ato tong palito nang ako nagustuhang tiles, ha? Of course. Naibapit ka, bisag sa imong gusto ako yung ihatag. Don't worry, Misty. Huwag madayon. Ipatod na ko ang nagustuhan mong tiles. Padadalan pa na ko panday aron mao'y mo tao dayon sa tiles. Sobra na sad na, Primo. Ganahan mo gud kay ko, Glenn, nga doon ay makagusto sa kong mga designs. Ako ba naghagog pagpangitag mga nindot nga designs sa among mga tiles? Para sa CR, sa kusina, o sulbas bahay. Ikaw? Yes. I want the best for my clients. Wow, ha? Pero ikaw, Misty, mag-accountant ragid ka. Parehas yung mama, right? Mo na, ipoy. Uy, apel ko. Kalipungan ako. Mo na sab ng tagay. Di ko busing. Imo kong balibaran? Wala pa ko ikao busing kay. Dali kayo kong malura kung gutom ko. Gawas pa, di mo gusto masakit, no? Sige. Kauno na dito. Kayo ko kwarta, be. Usa! Wala yung sultan busing. Udukot pa ginagkalaan. Mawala busing. Wala! Patay na kanina kong busing. Di ka lang mahapit? Iya, to apay dagang bisita nga to bangon si Primo. Bitaw, Misty. Di na ako magdugay, ha? Ang ako lang nga, nahatod ko kamong duha sa imong mama. Sige. Anto na ko. Ma, Yes, iya. uwa ka ba kay gusto ni Primo? Ha?
dadaan mo og mason? Yes, ma. Aron matao dayon ang tiles nga nagustuhan ni Misty. Tingali bayag magtuo si Misty. Nga interesado ka niya. Nahibaw ko, ma, nga mas ganahan si Glinda sa kong gibuhat. Oh, ikaw god. Nahibaw bitaw ka. Nga kun asa ka malipay, tuasad ko. Di pa permanente ang hunahuna ni Misty, ma. Mahimong sa pagkakaroon, ganahan siya sa design sa tiles. Pero mangita na gyapon siya kausaban. Samtang si Glinda, pundo ang iyang hunahuna. Nahibaw ko, ma. Na-appreciate niya ang akong gibuhat. Og iyan akong handumon kanunay. Mao ka na'y mahitabo, primo? Sigurado gid ko, ma. Ngano nakasiguro ka man? Siya mo yun na akong nakita nga miduol sa mong design. Iya pagyugyan ining gikuha o gihiling. Unya mao sa'y pagduol ni Misty. Mao pa? Kinahanglang mataod ko dayon ang maong tiles, ma. Kay kanunay na siyang mahinumdum nako. Ma, may abot na ang tiles og ang panday nga gisaan ni Primo. Oh, mao ba? Ipatao dayon, Misty. Tingalig, pakitang tao lang ng imong pagkagusto, ha? What? Tingali guilty lang ka. Kay gipangutana ka nako nganong wa kay gusto ni Primo. Nasayop ka lang sa imong pagtuo. Nganong dili man ko makagusto ni Primo? Nakugihan man siya. Og daghan siya mga bright ideas. Pareha sa iyang mga designs nga gi-display. Bitaw man, no? Yes, iya. Basta wada sa imong huna-huna nga wa ko'y gusto ni Primo. Usahay lang tungod sa akong kabisi. Dili na nako ma-appreciate ang pagkamahuna-hunaon. Promise? Ay, kanimong bataa ka. Ati man na natong gipadahang panday ni Primo. So, naan na sa bang tiles? Of course, ma. Okay. Ikaw na lang supervise, ha? Kaya doon ako'y sa'yo karon nga meeting. Basta, ha? Huwag yung ka maglagot ni Primo. Wa lagi. Nimal. Pagkatagang customer sa bagong tindahan ni Primo. Oh, upagani ko makadungog og advertisements, radio o sa TV. Nakana ang nadani siya mga display. Unsa ka kung masud ko sa mga tindahan? Wala ko ko'y paliton. Tanaw lang. Bahala na. Oy, gitinood mo gyud ang imong saad, ha? Nga mahimo ka namong customer. Ingnan bitaw mo, di mo magtuo. Ay, kinsa may mo tuo, god? Nga doon na ka may convenience store. Ay, lahi man na nga kong gitinda, God. Hinoon. Groceries man tong imo, no? Nan, unsa may imong paliton? Paliton? Isod ka gud dinhi, mamalit ka gyud. Ay mo bayasan nga mamalit kag pintal o imo nang ibaligya sa imong convenience store. Unsa? Pakapinin na lang tong imong convenience store nga one store has it all. Nayabag na. Unsa man? Ingon na gyud sa inyong tindahan? Uban-ubanan gid ninyo ang inyong mga customers? Yes. Aron maka-assist dayon mi unsay kinahanglanon sa mga customers. Oh, dili pwede magsuri-suri una ang mga customers. Hala. Dili man in town ni Plaza. Tindahan man ni. Usa ganong ani man ka magsuri-suroy. Bida sa puy. Di ka pa, ana. Doon ay gwapang mag-uban-uban ni mo. Naunsa ka? Ay! Imong siyang gitinood? Dili ka mo palit, no? Nasuya ka lang yun, no? Mamalit lagi ko. Monheron Glinda? Kaya nga noon, sa mga iyang tuyo din eh. Eh, nangutana lang ko. Kapoy man sa diyan ni magsunod-sunod tag-suspect. Ang say suspect? Suspect, good. Ang lagi suspect? Suspect ba? Nga magpapogi-pogi points ko, no? Unya mo so din aron ingnon, mo palit pero dili di ay. Maunay suspect nga hambugero.
Kinsa man yung nanawag? Oh, si Primo man eh. Ako kang tubagon. Nganong nanawag man ka? Iyon na ng imong cam, aron, magka-video call tang duha, Glenn. Unsa? Sige na ba? Busy ko. Hindi at tangkot. Salamat dahil sa gihato ni mo, Tiles. Ingon man ang mason. Pila may charge? Iyon ba ang imong cam? Ayaw pagtuo ha? Nung kay may uban mini mo sa imong pagkuha o pagkatod na mo gikan sa opening sa imong tindahan, okay na tang duha. Dili ko ganahan nga magsige pangutana si Miss Tinako. Nganong dili ko ganahan nimo. Kana? Kana ba? Makakita ko sa imong kagwapa. Unsa? Namuha lagi ka, ma. Ikaw, Gyud. Ako rin kayo imong gibantayan, ha? Kamong duha ang kanunay magkasulti si Primo. Unya, dali lagi ko ni mong iapit. Di man ko gusto nga masuko ka ni Primo, ma. Wa man ko masuko niya. Friendly and gentleman si Primo. Usaon sabay akong dilian niya. That's right, ma. Bagay ming duha man, no? Iha, unaha-una ang imong pagtuon. Okay? Ibati naman hinuon ko tumang kamingaw sa kong tabi. Pero, nalipay lang ako. Kalit niyang giwan ang cam o naka-video call ng dawa. Isa ka date lang. Bahala na gitoyo o huwa ba? Nga nabistita ni Lavi ang kamera. Basta kaya ako siya nakita. Magigdaon ako kadiyot sa duyan. Total, gabi pa man ang akong flight. Gitoyo na ko nga gabi. Aron sa iyo ini kabuntag. Muado ko dayon sa supplier. Dali nang makasabot si Misty. Kung mapakita kong paglikay nga dili mahiskutan si Primo. Pero dili ko gusto magsige migiskot ni Primo. Kaya magduda na hinuon ko sa panggibati ni atong tawana. Stalker paghihapon na akong pag-ila ni Primo. Stalker. O sining akong dulan. Paingon kini sa among lovers lane, Ilawi. When you weren't there, I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything. Oh. Niya ka? Kanihara ka? Gibati ko kamingaw sa diyan. Milaw ka kong ticket alang sa akong flight pero gabi. Naabtan ko ikaw natog. Mubalik na lang ganing ang tao ko sa akong agi. Salamat nga imo kong gisudong nga natog. Ano ka? Siniswerte? Gali. Ikaw na sa higda sa duyan. Padayon lang sa pagigda. Nakabarog na hinuon ko. Kunitan para ko ang imong kamot aron pahigdaon ka sa duyan. Ayaw! Muada ko sa Mindanao kay makigsabot sa dealer sa mga dagkong kahoy. Mao na gisulti ni Misty. Imo man ko na siyang gisultihan. Si Misty nga akong gisultihan kay nakasiguro mo ko nga sultihan ka niya. Ug masahid ka sa akong mga lakaw. Nganong imo man ang gibuhat? Linggo doon na sa duyan. Aron magkasulti tag maayo. Huwag ko magkasabot. Nganong nag-abot na sa din eh. Og ang bati pag yun kay Murag.
mo'y miapas. Di mo na pag-apas ba? Managsama lagi na nga itong mga tinguha. Nalimot ni ka kani ato. Nga kung dunay manluod na to o ka mentally disturbed ka. Budayon ng tag-anhin din aron matagan o kalinaw ang atong panguna-una. Miyanhi ko kay mubiyahin ko. Sigurado yung mingamon ko nimo. Dinhi ko gitagbaw ang akong kapingaw nimo. Nganong imo masabnian na ang akong kibati? Oh, doon na kayong gisulti? Ha? Ingon ko, doon na ka ba gisulti? Wa. Mabalik na ko sa office. Wait. May mo bang magsulti pa ta? Bisa ka diet lang. Please. Nagkasulti na ta. Di ko na ipamugos ni mo ang akong pagkatao. Mabalik na ko sa office. Og ayaw kong pugni. Di na ko gusto nga masuko ka pa na ako. Wa ko'y labot kung sa imong tation. Nganong may anhi pa man ko'y. Ulaon magyapon ko labi. Nga mo balik ka ra sa akong kinabuhi. Nganong nag-abot naman sabi dito. Nganong kadto man dayong lovers lane na mo kanato ni Lavi ang naunahon na anak kong atuan. Sa diyang mipati ko kamingaw ni Lavi. Mituon na ba ko? Nagkadtong gituhuan kong stalker. Maugyod si Primo ang akong Lavi. Hi, Misty. Oh. Nganong niamang ka tito? Doon na kay school basa, no? School bus? You mean, doon ako igiyatangan aron hihaton? Maog yun. Nagkumbensya sa mga na? Nganong laging niya ka? Ikaw yung akong ipaabot. Ako? Yes. Doon kay gusto lang kong matinaw ang nalubog na kong una-una. Sige, sakay na. Magpabugnaw ta. Nangimbita kay snacks na ako? Hala, sige. Sakto kay gigotom ra ba ko dito. Timing sa dang imong paghapit na ako, da. O sa magyatong kanon? Oh, whatever. Dali na. Sakay na, Misty. Oh. Seryoso ka, tito? Yes. Sakay na yun. Oh. Okay, tito. Seryoso magigtaha ka. Hinoon, doon naman sa ko Gcash. Oh. Yung di ko pagkauwawan. Ay, kabala ka. Sky is the limit. Ang ipa-order na ko nimo. Ako na yung ipaimbitar ni Mama si Lavi o mga. Siguro ko nga maikog mo balibad si Lavi. Wa man ko. Usa, wag i-check katarungan sa pabalibad. Lavi, excited ako nga ikauban ka na sa tibuok kong kinabuhi. Oh, sure ka nga anhita din, he? Yes, tito. I like their pizza here. Yay. Ako'y gusto yun yung pizza. Doon na kay gisulti, tito? Na, man ko'y gisulti, ha? Padulo na ko ang service crew, ha? O sa may imo, tito? Ay, coffee ra ako. Miss, dali ra. Mitilaw unta ka sa ilang pizza, tito. Makapawaw ka yun tungod sa kalami.
Ah, mas lami na yung coffee ha? Ha? Nanguyab ni mo si Primo? Ha? Suod naman good mo. Mamisita na good siya sa inyo. Ang kinsa may ang gibisitahan? Ikaw o ang imong mama? Nganong naapil man si mama dito? Pero may magong naas mama ni mo kung magkuyok mo si Primo. Nangayab si Primo ni mo? We're just friends. Friends ramong duha? Nga naman. Doon ay mo priso na mo kung friends naming duha? Oh. Uy! Mamaya na ta din dito. Ha? Pag-ani ka magkaon? Dili ko gustong interviewon mintras nagkaon. Thank you sa snacks, Tito. Uy, kadayod lang! Misty! Kadayod lang! Misty! Makalakot. Nga naman kang manghilabot pa man sa kinabuhi sa uban. O giapil pa gid sa mama. Unsa ka kun ako na say magdaag tinuno ang munggos. Kanon nga mais. Og piniritong isda dito sa Lovers Lane mo ni Lovey. Ang akong cellphone. Kisa man yung nanawag. Hello? Ikaw ni Glenn? Nagkaila ka na ako? Ako si Cedes, ang mama ni Primo. Unsay ato, ma'am? Diaran ko sa tindahan. Nagluto kog tinuno ang munggos. Ingon man, nagluto sad kog mais nga kanon. May giluto sad kog adobo. Ingon man, danggit nga mantikaan. Wow! Kalamigod anak, ma'am. Wamang ko diri si Primo. Milarga gabi ipaingon sa Mindanao. Unsa ka kon? Sawaan ko nimo sa akong niluto. Actually, ma'am, paborito na ako ang imong giluto. Maupito na giingon ni Primo. Aon sa man, muari ka karon? Kay magsauta sa pagpaniod to. Kuan? Please, ayaw kong balibari, Glenn. Gisultihan manggod ko ni Primo sa imong paborito. Og, nalimot ko, nga wala ay karon ang akong anak. Busa, nakahuna-huna ko nimo. Would you mind accepting my invitation? Naa ka sa tindahan? Sige, ma'am. Anhaon ka na ako. Nalipay kaayo ko. Ngawa mo balibad si Glenda sa akong imbitasyon. Husto gyud si Primo. Paborito gyud ni Glenda ang akong gipangluto. Ganun dili man kayo ko nakatando sa mama ni Primo. Ayun saon, paborito man sa gunako ang iyang giluto. Mura maganing nitubo ang akong laway sa kahinam sa iyang gipangbatbat nga sudan. Bahala na, wa bitaw si Primo. O murag, insulto sab ko na ako siyang balibaran. Giayo ra ba ko niya kangyo? Ang akong cellphone. Si Misty may nanawag? Nga naman ka? Hello, Iha? Nanawag pa lagi ka? Naglagot mong Tito Willie, ma? Magsauta ron sa paniod to, ma, ha? Kay sugin lang di ka sa kabuang atong tawhana. Unsa? Makigsaw ko ni mo niya makugang pagyud ka? Anhaon na lang di ka sa mong office, ma. Wa ako sa akong office, Iha.
Ay, mao ba? Wrong timing di ay ko. Sorry, good kaayo, iha. May sayo unta kag panawag, aron ma-reset na ako ang meeting. Okay ra ma. Ako ra magud untang isumbong nimo ang ka-corny ni Tito Willie kod. Kayo sa may iyang gibuhat. Unya na lang inigabot nimo ma. Okay. O man ka magdali ang maumong sumbong. Ay, corny lagid kaayong tiguwa nga ma. Okay ma. Enjoy sa imong meeting and lunch. Wa ko balibari, anak. Moari ko no siya. Nagasiguro ko mga magpangita na siya si Imlot. Okay, sige na, anak. Dili na ta magsulti, ha? Kahit tingalig maabtan unya kong Glenda nga nakiksulti nimo sa cellphone. Tingalig magduda siya. Ay lang pag nga ang CCTV sa kusina to, ma. Magsudong ko ninyong duha nga mga on. Onya, dili ka lang maminaw sa amo panagsultihan? Maminaw eh. Akong paminawon unsaon pagbulas sa akong mama ang akong labi. Nala, sige. Onya nang ta magsulti, ha? Naka-on na ang CCTV. Dali. Ari diri, Glenn. Nindot man ako sila din sa tindahan. Organize. Tungod kay dili ko gusto gubot sa akong pananaw, Glenn. Dali. Ari ka diri lingkod, Glenn. Wow! Kalami sa imong giandang, ma'am. Pwede magkinamot? Ha? Magkinamot ka? Ay, ganahan kay akong magkinamot, ma'am. Basta ingon ana na ang akong sudan. Would you mind? Of course. Kung nauna makinamot na lang sad ko. Nindot kaing ikumot ang munggo sa kanon nga mais. Parehas na ita, ma'am. Maog yun. Diri ang lababo, Glenn. Nagsaw na sila sa mama og nga akong labi. Kanindot ang dagon. Ila pag yung kaubang. Permi dahil ni mo lutoan og ganyan ini si Primo, ma'am? Dili good pirme. Kayo sahay, mutapol lagi kog luto, Glenn. Pero kung mo request siya, ako gidayong siyang lutuan. Daan na siyang ganahan ni ini makauna? Oo. Kaniya to sa buhay pa tong iyang amahan. Mo reklamo in town. Kaya gidili man niya ang munggos. Mao ba? Abi ni mo, Glenn. Nahadlok ba akong imo kong balibaran? Pero, nangisog lang yun ko. Kay giganahan mong kumuluto o pinuno ang munggos. Ingon man, magprito ko ining isda nga danggit. Dugay na sab ko na nga ini makauna, ma'am. Dili lang makakuha sa akong timplang akong kusinera. Niya. Nakakuha ko sa imong timpla? Kuhang-kuha, ma'am. Maayo man dahil ka muluto. Kung mao ka na, katulo sa usa ka semana, magluto ko og ingon ni ini. Unya, imbitahon ka nako. Okay ra ba? Okay, ragid kaayo, ma'am. Basta ako'y lunch meeting o ka makigpangaon si Misty sa gawas. Si Misty lang yun mo eh. Akong karipal sa akong kasing-kasing sa akong labi. Nabusog ka, Glenn? Perting busog ka. Grabe, ma'am. Nanon niya, makausap ako ni mag-imbitar. Why not? Basta lang lagi wa ko'y kompromiso. Bisag ni si Primo, dili ni mo balibaran ang akong imbitasyon? Kuan, basta ikay mo imbitar na ko. Abi ni mo, Glenn, nanagana bayagid ko sa akong pagdapit ni mo ganiha. Nahadlok ko nga tingalig, makaingon ka nga, presko ra ko. Nagkaila na tawa ba? O giayo gid minimo si Misty og receiver. Basta, salamat gid kaayo nga gihatagan nimo bili ang gamay ug yano na kong linuto. Pero akong paborito.
Okay, ragid kaayo, ma'am. Sa sunod, basta walang ko'y kompromiso, mag-aabot gihapon ta din ni aron magsaw sa tinunoang munggos. Piniritong danggit ug kanon nga mais. Oh ha, natuman ko ng imong gusto nak ha. Ganahan kay siya sa imong luto man, oh. Moyang pong. Nak, nagkinamot pag yun. Aw, misunod lang sad noon kung kinamot niya. Ingon na gid mi makon mga unsa mong Lover's Lane. Bili ko sa imong luto, ma. Ha? Kano saman di ka mo uli? Karong hapon. Oh, okay kay nak. Pagutom lang daan. Aron mahurot nimo ang nahibiling monggos. Ang mantika anding danggit. Aw, lutuan lang tika. Nahurot naman gud ni Glenda ang isda. Sa'yo lagi kami uli, ma. Wala lang ko mula sa office. Nanawag na lang ko sa akong secretary. Marag, na-intriga ko sa imong sumbong da. Naglagot lagi kong Tito Willie, ma, oy. Nga naman, unsa may ang gibuhat? Iya kong giatangan sa eskwelahan ganina. O niya, gipugos ko kong pakoyo kay mag-snacks ko naming duha. Unsa? Nga nang biuban ka man? Family friend ko na to. Og, maayo man sa danyang pag-imbitar na ako. O niya, unsay nahitabo sa inyong panag-upan? Samtang nagkaon ko sa paborito na kong pizza, iya kong gipangutana kon. Kung nanguyab ako nun ako si Primo. Unsa? Ang gikalagutan lang nako, ma, kay iya kang gidamay. Something nga murag nagpili si Primo natong duha. Murabag maoy iyang gipasabot mga gipilian lang ta ni Primo. Tingali ba gilain lang nimo siya sa pagsabot iya? Pero sagdi lang, akong baoran si Willie nga dili magbinastos. Tingalig nagselos na siya ni Primo, ma. Naibo ko na siya ni mo. Onya, kay permimanta magkuyog tang tulo, nagduda dayon siya. Di na ta maghisgot ni Ana Misty. Ang bugtuno na akong gihuna-una, nga ang nahibiling gutlo sa akong kinabuhi, akong gitagana nimo. Ma, dili pa makatiguang good. You still have the time to be happy with someone else. Unsa? Yes, ma. Wabi ako magdumili ni mo nga ma-in love og lain. Pero kanang lalaki nga ikaw gihigugmaon. Og mudawat na ako isip, anak. Ay, igo na. Igo na, ana, uy. Naunsa pa ding bataa, uy. Ay, tiglagot magkukong nagunahon na atong Tito Willie, ma, uy. As if he is insinuating karibal ko ikaw ni Primo, ma. Misamot kalibog ang akong huna-huna. Murag dili na mabangbang si Misty. Murag na focus na ngayang huna-huna kang Primo. Kinahanglan dili ko magpatuwayang sa akong gipati. Dili ko wadoon sa akong huna-huna nga si Primo nga nakasamok na ko. Usa ka stalker. Pero, ang mga panghitabo, dili ko papason sa kung nauna ang una kong gituhuan nga si Primo usagid ka stalker. Oh, niyan naman lagi ka. Sayo kong may ato sa airport, ma. Pagkasayod na ko nga maka-chance passenger, ako na yung gikuha. Kasi may imong gikahinaman. Ang tinuno ang munggos o ang akong gikasaw ganiha sa paniud to. Parehan ang duha, ma. Wabay ko magbusog sa paniud to na ko ganina. Mao ba? Ako mauna. Ako nang initon ang munggos, ha? O magmantika kog dali-dali sa isdang danggit. Ayaw pugsam, ha, kung gikapoy ka? Ako pa?
Basta ikay magkinahanglan, nak. Never gid kong kapuyon. Okay. Pahuway una. Samtang atimanon ko ang imong pagkaon. Ang akong cellphone. Maayo kay si Willie ang nanawag. Hello? Ay, salamat in taon nga imo kong gitubag, Glenn. Napugos kog tubag nimo tungod sa gisumbong ni Misty nako. Ha? May sumbong si Misty nimo? Mapaabot ko nimo sa office ugma sa buntag. Exactly at 8 a.m. 8 in the morning yun, Glenn? Dili mahimong malapas-lapas o gamay? Maura na akong free time. Kaya doon ako'y bisitang ipaabot. Kung dili ka mo abot, mahimong ato ta mag-abot sa presinto. Asa nga presinto? Presinto sa mga pulis. Sus, presinto yung sa pulis? Malicious mischief ang gibuhat mo sa akong anak, Willie. Ay, okay. Wapay lang sa buntag ugma. Tuwa na ko sa imong opisina. Pero, unsa man nagisumbong ni Misty nga? Ingon man ni Ana ang imong kasuko. Magpaabot ko nimo sa akong office ugma. 8 a.m. Iyoy, ki-off naman ang iyong cellphone. Unsa man tayo gisumbong ni Misty nga ingon man atong kasuko ni Glenda? Bita ba yun ini, uy? Ako ba kang tawagon si Misty no oron nga may baw ko kung sa iyang gisumbong? Aron ba nga makapangandam ko? Di na lang ko mangutana. Tingalig musumbong na sab siya sa iyang inahan. Hay, bisag kung saan ako guna-huna. Wa may malisya akong gibuhat. Uy! Wagin magmahay si Lavi na ko, ma. Nga, mitilaw sa mong linuto. Of course. Wag yun, nak. Ingon gani siya. Grabe ang iyang pagkabusog. Wow, ha? Kung mauna, ma. Mahimo ko na ikawng lumay sa akong Lavi. Unsay lumay? Nga bisag unsay imong isulti niya. Iya nagituhuan. Ay, dili pod ingon ni Ana, nak. Kung gusto kag yun nga maangkon ni magbalik si Glenda, kinahanglan kag maningkamot. Siguradong tamis ang resulta sa imong pagpaningkamot. Salamat nga may abot ka sa hustog yung oras, Willie. Kana tungod ka dili ko gusto makasanay mo, Glenn. Gawas pa, gusto ko masayo nang sinahimo na kung saan ni Misty. Unsa magi imong tanaw sa pagpakigsuod ni primo ka namong duha ni Misty? Tubag ako, Willie. Kuan mong good, Glenn. Friends, ragod ang akong tanaw sa inyong kasuod. Nganong naapil man ang akungan sa diyang gipangutana mo si Misty kung nanguyab ba niya si Primo? Igo naman ko kung nangutana, Glenn. Pangutana nga may dang malisya? Willie, wa ko magpatahod. Pero dili sa ko gustong binastusan. Huwag yun sa akong hunahuna nga binastusan ka, Glenn. Uy, nangandoy ko nga mahimong bahin sa imong kinabuhi. Busa, ako kahinoong binastusan. O nga nung naapil man ang ako nga sa imong tuyo sa akong anak. Sorry yung kayo, Glenn. Uma ko daw utang tumong sa mga nakong pangutana, pero mangayo lang kong pasaylo. Pasaylo atang ko, Glenn. Please. Busy ko sa akong negosyo. Daghan ko gihuna-huna nga mga kontrata. Pero gisaad ko sa akong kaugalingon. Other than that compromises, si Misty mao'y akong priority. Kasabot ka? Kasabot kay Glenn. Maayo kay nakasabot ka.
Dili na ko gusto nga mausab pa ang imong gibuhat sa akong anak. Now, get out from my office. Glinda. Gusto ka nga ako pa'y moabli sa pultahan alang sa imong paggawas? Ayaw na lang, Glyn. Ayaw. Ako rin mo gawas. Usap mo na ako. Sorry, Gerd. Oh my God. Paita boyo. Uy, lalinman ka. Gihinginlan ko. Kasakit sa kong buot. Wala ka ko'y paglaon ni Glinda. Marang magkununtay ako tuyo sa pagpangutanan ni Misty nga masairan ako kung siya naging ipangmayapan ni Primo. Anong hayay pa ko sa pulis nga mangmayab ni Glinda? Sabay hayay ang nagihingin lang naman noon ko. Kaayo ba yung ipanghagad inig buno? Uy! Aligre mo sa day ang kursong accountancy. Naaligre tungod kay lively ang among professor. Oh, hain mo ka mag-park sino imo? Hey, salamat nakita na gyud ka, Misty. Unsa naman sa imong tuyo? Wa ko'y dautang tuyo nimo. Mangutana lang ko ba? Giyon sa man nimo pagsulti sa mama nimo sa akong pangutana? Katoy imong pangutanan ako. Di man dautang taon ang ako pangutana nimo. Uy! Imong nahisgutan ang panga ni mama. Kuan god, ang akong tuyo magod paghisgot ni mama nimo kay naniguro lang ko nga nanguya ba si Primo nimo? Aron libre kong manguyab sa imong inahan. Ano ba? Dilaingon ni ana ang akong pagsabot sa imong pangutana. Dali ko, Misty, dali ko. Hoy! Samang ka, wa ko'y daw ng tuyo nimo. Pasagyan talaga sa kong auto. Dina. Dito na ko gipark ang auto eh. Doon ay nagkuha na ko. Niya sino imong... Magsulti lang mo, tagod. Wabi ako'y daw ng tuyo nimo. Ayaw nagpamugos, good? Ngano na, Misty? Mamugos siya, Prem, ay. Iyagi ko pasakyon sa iyang auto. Wa ka day kuha sa inyong driver? Ni aman sino imong... Siya mag-iunang nakakita na ako, good. Mubiya din ngayon. Paglikay sa skandalo. Nawa? Kita ka? Ay, itanaw sa mga estudyante to. Gusto kang manawag kog pulis? Manawag magkagpulis? Aron mahusay ning inyong kagubot ni Misty. Ito, walang ko mangitag gubot. Kung wa pa ka mangitag gubot. Nganong imo naman sa kong giatangan din eh. Ngano? Giatangan ka dahil niya din, hey, Misty? Oo. Gahapon sa buntag, Prem. Nasuko man gani si mama nga akong gisultihan siya pangutana. Kariyo, Tragon, Misty, kariyo, Tragon. Di man daw tanan kung tumong sa akong pangutana. Ang akong tuyo, masayod. Kung gipanguyaban ka ba ni Primo? Unsa? Primo, una ka masuko, no? Wataon na nga kung tumong sa pagpangutana. Ingon adto, samag ka. Nganong manghilabot man ka, ha? May tinguha gugong Glinda, good. Ang ako unta to, nga, kung ikaw, Primo, nanguyab ni Misty, pwede di ay kung manguyab ni Glinda. Ano? Di, pwede. Uy! Anong di man pwede, Primo? Bitaw, Primo. Ganon dili man pwedeng panguyaban ni Tito Willie si mama. Ngano, Primo? Tungod kay dili siya angay ni mama ni mo, Misty. Pita sa ba ng bagasultiha, oy. Nganong di ko tawang ko ang Glinda? Gwapo na ako. May wares pagyod ko. Basta dili ka bagay ni Glinda. Ikaw, Misty. Gusto ka nga mamahimo mo siyang stepfather? Dili, no? Paita ninyo, eh. Nagkasabot yun mundo, ha? Kung di ron ka masaad nga di na nimo sa mungkod si Misty. Ingon man si Glinda. Mangita gud kog pulis. Aron may muhusay ninyo duha
Sano ni? Balaw di ay! Hoy! Asa ka? Thanks, my hero. Misty ka dito lang. Daghang nakikita si mong pagkakus na. Bahala sila. Dali. Atong mangitaw ng inyong auto. Nimal yung kayo. Ay, sakit sa mga kamot. Anong niabot ng galit itong primo? Uy! Dangan yun sa kong kinabuhi ito tahanan na. Kinahanglan mangita ko paagi. Aron mawa sa kong dang katong primo. Ma, now I proclaim that Primo is my hero. Ngano? O sa dahitabo? Giatangan na sa ko ni Tito Willie, ma. Nasuko siya nga misumbong ko nimo sa iyang gibuhat nako. Unsa? Wa di ay siya maminaw nako, ha? Sa dihang iya nasunod ako pasakyon sa iyang auto. Miabot si Primo. Miabot ang akong hero. Misamot ka na akong love ni Primo, ma. Iha, bisan kinsa tingali, luwaso ni Primo ang biktima. Labi nagpasudlon ang biktima sa sakyanan. Ma, dili mo pasalamatan si Primo sa iyang paglaban ako? Ay, kung wa pa si Primo, tingali, nadanag yun ko ni Tito Willie. Nganong dili gud pasalamatan? Pasalamatan, uy. Ang ako lang ba, nga bisag kinsay mahitabuan sa nahitabo nimo, iyang tabangan. Well, nalipay ko sa imong reaction, ma. At least, ako ray apple of his eyes ni Primo. Murag, gipangilugan ko sa gibuhat ni Misty na ko na. Iya kong gikalit og kakos. Maglisod ko pasabot niya nga may kaagi naming duha sa iyang mama. Nga nadisgrasya ko usa ka adlaw sa wa pa nga mo kasal. Kung akong sugilan si Misty sa nahitabo na ko, mutuo ka siya. Mismo gani ang iyang inahan. Naglisod sa pagtuo nga nagpakabuhi ko tungod niya. Imbis sinihinay ko na untang nagbuha ang pagsalig ni Glenda na ako. Pero nisamok pa si Misty. Pero si Lovey mauya kong gihigok, ma. Pero kinahanglan yung masayod si Misty nga doon ako'y kagahapon uban sa iyang inahan. Nga sa dihang mibuwag ang akong espiritu. Dali kong nangitag maternity. Bisag unsang ospital nga may mga nakay nga inahan. Ibalik ko ning kaliputan tungod sa akong Lovey kang Glenda. Nahasulasap ko sa aksyon ni Misty. Bisag dili pa siya masulti, pero klaro kaayo nga dako siya gusto ni Primo. Nga nagugma na ganit tingali iyang gipati nga to ni Primo. Samang kaya kong buhaton aron mapugnan ko ang maong pagpati ni Misty. Dili siya angay mahikugma ni Primo. Kay dili matugbangan ni Primo ang pagpati sa akong anak. Luoy lang si Misty. Nakatuog ni ko kadiyat. Mubalik na hinuon ko sa kong tindahan. May sakin ng immuno. Ang auto ka na ni Glenda. Ako sinduhol.
Lavi! Oh, no! Pandarag balik ang musakinan. Lavi! Magpakamatay ko kung di ka muunong! Nganong man dayon ko makabantay sa iyang auto. Ablihan putahan. Sabi kong buhato na. Ablihan putahan, please. Oh, salamat. Dagang salamat, Lavi. Ayaw lagi kong sampita na nga na. Sorry. Di na mo usap. Ngano bang di maging ko makabalik pa dito? Salamat nga. Magkasulti na sa tagpag-usap. Gunitan ko ay mong kamot, ha? Aron pag-auson ka. Ako ra. Sabi ni mo, sobra ang gibati kong kalipay nga. Nag-abot na sa tadin eh. Kunay ba pa kung daan nga mo, Anika? Nangita na lang kong laing dapit. Diin mahimong makahuna-huna kong maayo. Naibaw ka, Gid. Kinirang dapitang mahimong magmalinahon ang atong huna-huna, di ba? Tora ang duyan, oh. Naibaw ko. Pasag di ka maadto ko dito nga ako raw. Dili ni mo kinahanglang ubanan. May anhi ko din kay nahasol ko, Glenn. Sabi ni mo, kalit kong gigakos ni Misty ganiya. Ha? Gigakos ka ni Misty tungod sa iyang kalipay nga may milaban niya. Nganong imo manigilain sa pagsabot? Ikaw ra ang bugtong binuhat nga gusto kong mugakos na ko. O era ka. Bahala na ko, basta maunay tinuod. Gawas pa, di ko gusto nga magtuog si Misty nga may mapaabot siya gikan ako. Ikaw ra ang bugtong binuhat nga gipitik sa kong kasing Glenn. Mahimo ba? Ayaw ko padungga, anak. Gihilasan ko. Gihilasan ka? Tanawa ra ko sa amin ang imo'y tsura. Unya, tanawa ko. Bagay bago tando, ha? Sa pagkakaroon, di na bagay. Pero nagkasabot na ta. Nga magpagkasal ta, di ba? Kompleto na ang tanan alang sa itong kasal. Ayaw kong sige gisgot, anak. Sakitan ka. Kay ako magigipitik sa imong kasing-kasing. Nga ako magiging imong true love. Stalker ka lang gihapon alang na ako. Dili ko stalker. Ang binang imong kamot. Kanang imong magulitan nga akong kamot? Aron ako ning ibutang sa kundukan. Dool sa akong kasing-kasing. Aron imong mabatyagan ang kusog nga kuba sa kundukan. Ay, buhiin na nga akong kamot! Ang imo na lang dunggan. Mo'y idaito sa akong kasing-kasing. Aron madungog mo ang imungan nga gipaninggit ini. Kung gusto kang magdugay ko din hunungan na imong pagarpar. Dili pagarpar ang akong gisulti, Glenn. Pulos ka matuuran ang naglugwa karon sa akong baba. Ikaw rin pugtong pinuhat nga gipitik sa akong kasing-kasing. Unsa man imong tuyo? Nga imo bang kong patuhuon sa imong mga bakak? Gusto kong magkabalik ang atong duha ka gugma. Patay na ang primo nga akong labi. Patay na ang primo nga mo'y gipitik sa akong kasing-kasing. Nagpakabuhi pag-usab si primo. Kadi pa siya andaw nga mauha sa imong kinabuhi. Nganong di ka man mutuo, anak? O nganong tuhuan man ka na ako? Nga nagkakita magyug ko sa nagkadugong lawas ni primo. Wa ni mo makita. Mao ang pagbuwag sa espiritu ni primo aron mangitag usa ka inahan nga mga nakay. Nga aron mo isudlan sa espiritu ni primo aron magpabiling gihapon sa iyong buhi tungod nimo. Ikaw mo hinungdan, Glenn, nga ang espiritu ni primo, ang akong espiritu, nangitag paagi nga magpakabuhi aron kung magkatagbo man ang atong duha kagdan, kita paghihapon may magkadayon. Dili na ka na mahitabo. Mahitabo, Glenn. Nahibaw ko. Naapa ko sa imong kasing-kasing pa. Napulihan ka na sa amahan ni Misty. Gihimo mo lang kasangkapan ang amahan ni Misty. Kay nagtuo ka ang makamove on ka sa nahitabo na tuduha. Ako paghihapon ang imong gigugma.
Ako paghihapon ana nag-iya sa imong kasing-kasing. Dili ko mahimong mahigugma sa usa ka stalker. Mahigit ko! Ano bang imo man kong gigakos? Aron mapaminaw na to ang dinagaang sa atong duha ka pagbati. Mahigit ko! Di ko ikaw pahingan. Gusto kong ang atong mismo duha ka kasing-kasing ang magkasinaptan. No! Tilawi ang akong ngapin. Tilawi. Kung maubak ni ang mga ngapin di Primo na imong labi. I love you, Lavi. I love you so much. Lavi. Ibalik na to ang atong kalipay. Hangtod karon. Ikaw paghihapoy gipitik sa mong kasing-kasing. O ako paghihapon ang gipitik sa mong kasing-kasing. Lavi. Dili gini angay konsentihon. Dili! Ayaw lang nahangin mo pabati, Lavi. Ayaw lagi ko sampitag, Lavi! Ikaw ang ako, Lavi. Ikaw ang hinungdan nga nung nagpakabuhi ko. Nga nung mibalik ko. Tungod mo. Ginoo ko. Minabaw ko. Iwa ka pa makasabot sa panghitabo. Pero kung paundayon na lang mo nga nakasugon ko nga motohopra sa imong balatian ang kamatuuran. Mapauli na ko. Ayaw na papauli nga. Mahaso pang imong anak. Dali. Mamaligtas na. Ayaw na kuniti akong kamot. Okay. Buhian ko ang imong kamot. Pero bubalik ta sa duyan, ha? Naman sad ka. Ay, ni mong anak nga hambugero? Hain ka hambugero ni mo? Oh, puro gina nakadaot ni mo. Dali ka kayong mubahos. Mao mo sad na tinuod. Ay, Primo. Wa din si engineer. Engineer? Nalimot di ay ka. Nga usa naman ka engineer si Primo. Civil engineer. Og sa dili madugay, sikat na unya nga contractor, developer, whatever nga akong anak. Si Engineer Primo Mirason. Limbawot man akong balibo. Malibawt yun. Kaya wa karaman sa kumingking sa akong anak. Nag-usik man tingali ka sa akong oras. Ikay nag-usik-usik sa oras. Kaya kung pagawason pa lang ni mo si Primo, aron magkasulti ni human ng istorya. Buta man tingali ka. Unsa? Ayaw kong singkahi, ha? Ngano lang makunin mo buta? Hoy, kung dili ka pa mabuta, ngano nangita man kang Primo, ha? Ngawa man ang yang auto sa private parking lot? Dili na importante Siya mo ako. imong gipangita, dili Ah! Pagkalitse! Hoy! Ayaw kong litsi-litsi, ha? Guard! Guard! Ano, nawag ka, guard? Ipaguyod ka sa gawas. Wa may magkinahalan ng mga tao nga way batasan. See? Niya na ang guard. Guard! Ito na ko. Hindi na kinahanglan nga guyuron, bukos, guard. Hadlo ka malagi nga maawa ka. Guard! Paggawasan ng animal! Kanang alien! Okay na. Wa ko masayo doon sa'yo kumuhaton. Di ka na ko pugsan pagpatuo nga ako gid si Primo ang imong labi.
Pasagdan ko ang imo ng kasing-kasing mo ay mamugos aron dawaton ko nimo. Aron tuo ka nga ako gid si Primo. Ang imo labi. Nakita ko ang patayng lawas sa akong lawi. Natilawan mo nga akong hapil. Natagdamtaman mo ang kahukot sa akong pagkakus. Nabadyagan ko gani ang kusog nga kuba sa imong lukan. God! Pero, basag lang. Ayaw pugsang imong kaugalingan. Andan po magpaabot. Si Misty ang akong gikawalakan. Nga no? Sobra ang iyang ilusyon nga ikauban ka kanunay. Iya kong giingnan nga ikaw mao'y iyang hero. Naagian ko sa duha si Willie. Nakalitan ako sa dihang gigunitan ni Willie ang kamot ni Misty aron pasulon sa iyang atong. O giisip ka na niyang hero. Muna ang iya kong nagakos. Musamot ko na iyang paglaom na iya kang maangkon. Primuhan eh. Gitinood niya ang pagtuman sa iyang pangandoy. Usas mga dagko o hamugaway ang iyang tindahan sa mga housing o building materials. Kung mga dagkong truck na misod sa iyang sumil. Di magkakwarta ni nga ni Mali. Nga nakatukod si ingon ini kadako o kanindot ka tindahan. Diin si kwarta ron ipalit. Ining halapad kayo ta na mausa iyang tarukan sa iyang construction firm. Limol! Malupigan ko ang itong Primo. Kung tanawon lang ang picture niya itong Primo, kasual rin siya. Ordinaryo rin siya. Pero nakaangkon og lapad ngayon ta. Nakatukod og nindot nga tindahan. Dako para pagyod. Doon na pa'y sumil ang inahak. Kinahanglang ipakalkal ko ang iyang history. Pero may bawan ako. Diin siya kwarta. Anak ka si Mama. Magawas na lang hinoon ko. Murag sa'yo pamandi ay, uy. Dili pating uli ni Mama gikan sa opisina. Magpaandam lang hinoon kog snacks. Mahimong ma-divert ang atensyon ni Misty sa iyong pag-eskwela. Mapay ang pag-first year sa college. Makakita pa siya dagang mga kat sa eskwelahan. Mahal ko nga akong anak. Mahal ko kaayo siya. Di ka na ang ikahibong, Glenn. Mapinanggaon ka nga pagkainan. Nakabaton ka na kinigugma? Wakit. Nga no? Naibaw ka ba? Nga sa dihang bago ba kong natao. Di man ko makasulti pero gusto kong mudako dayon. Unsa? Manit nood, Len. Gusto kong mudako dayon ko. Aron makapangitan ako nimo. Unsa man na ikaw? Unsa ikaw ka? Reincarnation? Yes, Len. Reincarnated ko. Ug nalipay na lang ko kay masinabuton ug mapinanggaon na ang nahimo na kong ikaduhang mga ginikanan. Oh my God! Wa ko magmahay. Nga sila mo ay nagpakataon ako.
Labi na si Mama. Oh. Nganong tumitindog mo ka? Mubalik na ko sa office. Labing siguro tuwa na si Miss Isabay. Muna yun na batong panawag na ako. Di ka na lang pugson mo ang imuna-una aron. Sabton mo ang nahitabo na itong duha. Di ko gusto nga magkauli ang duha na ito kagugma nga dunay masakripisyo, Glenn. Bililho na ko ang imong kalipay. Ang timan ilang yun nga nagpakabuhi ko tungod ni mo, nga mibalik ko tungod ni mo, nga nagantos kong paabot sa daghang katuigan aron matuman ang akong pangandoy. Dili na ko bagay para ni mo. Ngano? Tungod kay maguwang ka na akong edad? Unsa man? Natiguang sa pangimong kasing-kasing? Abot lang. Di ba gid ka mo angkot nga misayaw sa pangimong kasing-kasing nga nakakita na ako. Nga misayaw ni sa tumang kalipay sa diyang gipabatyag ko nimo nga ako mo si Primo nga imo labi. Masakay na ko sa auto. Ayaw lang kalimot. Nga mo anhi ko ning dapita. Dabi nagmahasol ko. Dili ko masad. Nga magkaabot pa taning dapita. Dili ko ikaw pugson. Pero di ka makabalibad kon ang imong kasing-kasing na imong hangyaw, Glenn, sa pagbalik din eh. Hangtod karon, wa pagin mo sink in sa akong una-una nga dunay mahitapong nga ingon ini. Sa makadagan, balikon ko sa pagpahinumdum nimo nga dili ka makapugong kung ang atong kasing-kasing na mabuot. Ambot! Ambot! Wa ko makasabot! Ambig sa pag-drive, ha? Di ko mapasaylo nga akong kaugalingon kung may dautang mahitabo nimo sa imong pabiya din eh. Labi, mahal kay kanako. Please, ambig sa pag-drive. Ayaw pa daw sa kahasol, ha? Nagkinahanglan kay ko nimo. Labi, I love you! Nganong ako siya kibiyaan? Ngano man? I can't remember when you weren't there. Bituo nakaha si Glenda, ang iyang gibiyaan mao ang iyang love, mga kasama at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. You've never let me down. Umoto ka listeners, ang part 6 sa Mibali ko tungod nimo no nya. Ug mapuhon siguro maglaglaag na pud ko para maka-upload ta sa kuan. Sa ikaw akong kinabuhi no. O di mag-intro vlog dala na ko human ani. Tingali. Kung ano kuman og simba ron. Tingali mag-intro vlog siguro ko sa ikaw ang kinabuhi no kay kuan katapusang sumpay na rabaog man no para di magabihan no. Mga ka-listeners. Umano to mga ka-listeners kay mag-intro vlog dai ko daan dai para sa ikaw ang kinabuhi no. Para mapuhon advance lang daan kay para di ko magabihan og upload no sa katapusang sumpay kay hindot na ba kayo no. Mga to mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. God bless natong tanan.